Ay, salamat. Excited na din kayo ko. Loves? Patay. Bahala na ka diya, Labs. Di na ko sa mo. Parehasa mo tanang babae. Mga pasakit. Paita. Nagkadugay, nagkamingaw. Ibuhatan mo kong dalan sa pikas ba? Saan na lang ako bangortan eh? Paita, ning ka ng buhi ah. Grabe po yung balay sa kong pamisitaan, oy. Layo man kay sa kabayasnan. Tabukunon pa jud og sapa. Pero sige lang, basta gugma ang isgutan. Bisag unsa pa nakalayo. Ulmado mong kitawahan na ba eh? Bas, sakay ka bas? Uy, maayo kay na ang bangkiro dire. Oy, boss, sakay ka, boss. Bus, tama bus. Dali kag bulak bus. Asa di ka mo to? Aw, unsa di tan-aw nimo, boy? Syempre, mamisita kay nagdala man kog bulak. Mamisita ka? Kagamay na imong bulak. Kabalo ka, boy. Di na magmatter og unsa kadako o gamay imong yatag, basta malipay imong hatagan. Nabukay punto boss, nabukay punto boss. O, di ba? Nakauna-una, gyapon ka. Tani boss, masakyan na boss. Oh. Boss, abot na ta boss. Oh, sige, salamat ah. Animax, boss. Ampliti boss, ampliti. Mga kabalo boss, nanakabutan sa tabok. Bayadaan bago sakay po ikaw. Yung sakay ka, waka ng bayadaan. Pliti mo ang pliti. Aw, pila de pliti dire day. Ay, hindi o, good boss. Pero naasay mo, og dungagan ni mo. Ako di yatagan di makaway kambyo. Pliti na da boss, pliti na ba? Na, okay na ni si mo ah. Dako sa kwarta nga ng 5 man ni boss. Na, pasensya na, boy. May baura dyan ako si Silio niya na lang kay masakay makubalit. Bantay ka boss ha. Wala biyay lain dalan. Sos, kung ako'y babaya to pong yaban, di ko musugot oy. Poripot kayo. Ay, salamat. Excited na din kayo ko. Loves? Tatay. Bahala na ka diya, Labs. Di na ko sa mo. Parehasa mo tanang babae. Mga pasakit. Loves! Asa man ka? Samantawanan na dagan-dagan man. Loves! Ayaw lagi kambak dinaba kay lalong kayo dinaa. Nagalasgaw ng tawanan ni Ambak man. Kula pa biya mong bliti ha. Loves! Ngano ni ambak man ka? Kabalong lalong kayo dinaa. Ya tabang iya. Kasi rin itabudam ko na Ambak to. Ingani magunaya. Ya! Sudlayi sa kuya be! Mukan, mataan eh, kabalo nagbugha pa ta. Sus, kung di pa lang ta ka pinangga nga pagkamangod. Sabihanan eh, kabalong namugha ta, ikaulan no, Sige nakaya na, ko. gud niya, gawin kay kong buho. Sus, kung di pa lang ta ka pinangga ba? Taro nga ya. Mau ba? Pasag din na oy.